Asa man to si Auntie Claire. Minaw na to si Auntie Claire mga katropa kay kani gipangutana siya bay. Asa man to listahan to diri sa ato ang pasalamat dong sa kuan nawa naman. Sinalabay na tong apila. Nahinlo naman diri. Diara sa ubos dong, diara sa ubos. Paora na ko unya na lang ni. Di ako sa ni pasalamatan na itong mga katropa. Alas 7:26 na, bagay galantag na sa buntag. Maminahon sa nato si Auntie Claire. Tingog na The former executive secretary denied that he resigned out of his own accord. So ano po yung totoong reason kung bakit po siya tinanggal at sino po yung nagpatanggal? Muli, binanggit na po natin ang ating sagot at sila nagkausap na po at sinabi nga po natin, pabayaan na po natin at sila naman po ay nagkausap na. I'm sorry, hindi namin pwede pabayaan because the taxpayers who are funding the government and are actually paying the salaries of this administration is actually asking for the truth from the palace. Bakit po natanggal yung executive secretary at sino po yung nagpatanggal sa kanya? Hindi ko po masasabi kung sino po nagpatanggal sa kanya. Binanggit ko po kanina na hindi ko po alam kung sinong kausap niya. Kung yung pa ang nababasa ng palasyo dahil sinabit niya naman po ang sarili niya sa President's prerogative, yan lang po ang ating masasabi. At tinanggap po ang sinasabing resignation. Okay. Kani mga higala, ang issue din hiyo, ang pangutana diri, gipangutana si Claire, mga katropa nga, Auntie Claire, naguna-una makag-istorya, god. Ningon ka nga ni-resign na si Bersamin. Nya karon wala pa di ay. Unsa man gyud tinuod ani? Ang tubag ni Auntie Claire nga, dito mo kuana na kay nagka-istorya na sila, pabayaan na lang natin sila. Piktusan gyud sa mga higala kani, no? Oni the best. Muna ako, og na ako sa Manila mga higala, og ma-assign ko diha. May mo kong reporter diya mga higala tapos ma-assign ko mangutana mga igsoon. Pasensya ka Auntie Claire. Pero barabarahon gyud ta ka mga barabarahon gyud ako ni pangutana mga higala. Musukol man gwapo man kini nga ni gwapo ni palaguton kay mawa man is passing ni. Kini nga klase mga higalas babae mao ni imong palaguton. Mawa ni passing ni. No mo gawas ang natural ani mga higala nga pagkapalingkira, no? Labi nagmuinit ng dalunggan ana mga katropa, malimtan na niya ang mga facts, no? Malimtan na niya mga higala ang facts. Dito na siya mga katropa sa kuan, kinibang siya ni, iyahang pagkapalaaway. Karon gipangutana siya, Auntie Claire, gauna-una man kag istorya god. Ngayong ka nga ni resign si Bersamin. Unya, ingon mas Bersamin Auntie Claire nga, wa man kuno siya mo resign. Gani nakurat siya nga nag-una-una kag-announce. Nag-explain si Auntie Claire kagahapon siya nga nagkausap na sila ng Pangulo, pabayaan na po natin sila. Lami agad ni mo ipakog diya sa imong gitindugan nga rostrom oy. Lagi. Moingon ra ba dayon ig Vauci? Vauci gyud bitaw ga lami kay Ibton bitaw. Nindot tanong style ni Gwen Garcia ba nga Ibton ang microphone mga higala unya ikuan kanang kang Claire Ibton ang microphone ihapak sa baba ni Claire. Ngano man mga katropa, yamaan man gunya ng opisina sa pagkapalas press officer. Ingana ba di ay mga higala ang tigpamaba? Mamaora gyud mong hariroke, mabitong sa hariroke sa una malagot sa ko. Mamaora gyud mong hariroke. Dapat mga katropa, ang musunod ng mga presidente, pamili mo kanang kuan ba, kana bang tigpama ba nga usa ka maayong kanang effective communicator ba? Kanang maayo ganing mo pasabot gani, no? Kanang naikarisma ba nga imbis nga makapalagot sa tao, neutralize sa tension gani mga katropa. Dili kay kana pasamot na hinuos kalagot sa tao. Maayong mo pasabot ba? Itawag na to mga higala effective communicator. Kini manggod din naman gud na angay na tudluan si Claire Castro kay abogado manggod ni siya. Pero basig parihan ni atong ingon mga higala sa akong basher nga yung utak nilagay sa puwet. No? Sige nga na ba? Kaya nga no, ingani ba mamili mga higala nga to ang gobyerno? In fairness sa Claire, dili si Marcos imong amo, Claire.
Bisan pag you serve at the pleasure of the President, pero kinahanglan nimo i-consider ang mga Pilipino nga nagbayad og tax para makasweldo ka. Tama ng piktos ni Kat Domingo sa ABS-CBN, mga igala, paminahon. Lamig yung kay paminahon, mga igala. Kanang bitaw, mabara bitaw si Claire. Kanang, yayinan siya, mga igala, nga, dili pwedeng, hindi po na to pwedeng pabayaan dahil the Filipino, the taxpayer, nga mo'y nagsweldo ni mo, Claire, nagapangayo og tubag, kung kinsa man gyud nagtanggal, kang guan kay di man po daw si Marcos, kinsa man gyud nagtanggal kang bersamin, apa ba day tilaing pangulo aning Pilipinas? Kung sa man gyud dahilan nga gitanggal, maing buntag ni Romeo Galon, sana good day, boss. Karon na jud mi karon mi ka live and we have been an avid fans of your Bullseye. Salamat kaayo, ha. Thank you. Thank you. Sana kana si Claire pugso na iyang boss to once and for all. Maghilom. Pahawaon na si Claire. Mangita sila kanang epektibo mga higala nga communicator or tigpama ba. Di ba po ka pwede maingon og iagi na to na siya sa Comms 101? No, sa Communication 101 mga higala. Kay abogada man ni. Abogada man ni mga higala. Palingkira lang yun. Paminawa na to usab giunsa siya mga higala pag laparo kayo na di ba? Laparo kayo na mga katropa, ingnan ka sa reporter nga dili pwede nga pasagdan namo ni. Gumikan kay ang mga tao, ang mga taxpayer nga namoy nagsweldo ninyo, nanginahanglan og husay karon. Tama na. Salamat ha, Miss Kat Domingo. Gwapa ra ba ni si ma'am, no? Salamat Miss Kat Domingo kay imo pag yung inyo pag yung gidala ang kining gibarugan pag ninyo ang ato ang trabaho as journalist. Oo, nya moingon na pod mo. Ikaw Benito Cabil, moingon na po ka nga DDS nang nangutana. No? Bayaran ng nangutana. Kaya ang tunada sa pangutanan, dili lang gyud mo pabor sa Marcos. No? Panalitan ako diri mga komentaryo. Baguan mga katropa, kuan na dayon ko pro DDS dayon ko. O labaw tanan DDS nya. Ana pag yumingon, bayaran ko no ko. Okay na nang inong kong bayaran mga higala. Pero kanang inong kong putot, di gina ko na madawat mga katropa. Alag ng putot, importante, mas taas pa kung dong jeep. Sige dong, paminaw na to na dong. Balik ka na to, giunsa siya pag-insol. Lami kay na paminaw, sagpa kay na. Sige, Bira. The former executive secretary denied that he resigned out of his own accord. So ano po yung totoong reason kung bakit po siya tinanggal at sino po yung nagpatanggal? Muli, binanggit na po natin ang ating sagot at sila'y nagkausap na po at sinabi nga po natin, pabayaan na po natin at sila naman po ay nagkausap na. I'm sorry, hindi namin pwede pabayaan because the taxpayers who are funding the government and are actually paying the salaries of this administration is actually asking for the truth from the palace. Bakit po natanggal yung executive secretary at sino po yung nagpatanggal sa kanya? Hindi ko po masasabi kung sino po nagpatanggal sa kanya. Binanggit ko po kanina na hindi ko po alam kung sinong kausap niya. Kung yung pa ang nababasa ng palasyo dahil sinabit niya naman po ang sarili niya sa President's prerogative, yan lang po ang ating masasabi. At tinanggap po ang sinasabing resignation. Okay. Pero ang gwapo tayo pangutana diha, Claire, nganong gauna-una man kag-announce? Unsa may na sa imong alimpatakan? Nganong gauna-una man kag-announce anti Claire? Nga wa pa day kahibaw tong tao kay wa man gayto nag-resign gani. Unya ultimo ang pagtanggal karon dili ma-explain mga higala ni Auntie Claire o sa palasyo sa Malacañang kung si Marcos ba gatanggal o si bisan kinsa bang tarpulano. Dapat klaro na nga gitanggal ni Marcos mga higala nga man. Kini mga tawhanan ni Executive Secretary apil ni sa Auntie Claire, they serve at the pleasure of the President. Meaning, ang presidente mo yung nagpili nila, ang presidente na sa'y makatanggal nila. Kisa may nagtanggal kang bersamin, si Romualdez? What do you think? Si Lisa? Katong lagat og mata? Tanaw ninyo. So, kisa man na presidente na to, si Romualdez, si Lisa o si BBM? Ngayon, di man na, anong lisod man na ipasabot? Kaya mo ingon naman mga higala si Auntie Claire, pabayaan na lang natin. Di gibirahan siya mga higala sa reporter sa ABS-CBN. Gingnan siya mga higala nga,
hindi pwedeng, sorry ma'am, pero hindi pwedeng pabayaan dahil the taxpayers nga mo'y nagsweldo ninyo, nagpakaon ninyo, mga tibaghaka mo, nangayo og tubag karong mga panahona. Diba? Ang mga yanong lungsuranon, ang mga nagtahig sapatos, no? Ang mga tigrepair og relo, no? Ang mga namaligyas palengke, ang mga namasahero, mga tricycle driver, ang mga truck driver nga kalingawan pagdakop gyapon sa mga taga-LTO, mga hinampak mga higala, mo'y naghago aron nga bayran mga higala or makabaton og kwarta ang Pilipinas para na kay sweldo, Claire Castro, baga kay kagnaw. Nya dili ninyo klarohon, no? Ang tonality mga higala, permenti suko. Sa naman nait, butangin naman po, butangin po nag-joke po. Wala man like ka sense of humor mga higala. Ako, makaingon ko. Kung ibutang na ako akong kaugalingon isip yanong lungsuranon mga higala, no? I mean, ano bang naalam ko sa daplin, naminaw radyo, makaingon yun ko mga higala, si Claire Castro, perming suko. Ano bang, sa tunada pa lang, insulto perminti ang atake ba? Always on the defense mode mga higala si Claire Castro. Huh? Nagperminti siya nakakuan ba kanang kuan kada atake may higala bira siya diretso ba no? Tawa ra gud siya, no? Bisan mga higala di mo makita ang iyang dagway mabasa nimo ang tunada kung Bisaya pa ba no? Naamagoy tunada ang istorya bay. Naay tunada ang istorya. Gawas sa imuhang pitch, no? Gani ako ang mga higala banha lang gyud ko. Pero ang atong tunada mga igsoon, magpabiling yun ang paras masag yun ang atong tunada. Pero kining tunada ni Auntie Claire ba, murabag kulang na lang mga higala, ingnon ang reporter, kano sigag pangutana? Diba? Ang reporter mga higala, kini among trabaho, wala mi mga higala nag-anha dia sa mga opisina sa gobyerno para sa among kaugalingon. Aw gawas lang atong ubang mga kungko mga higala kay moadto tos opisina sa gobyerno kay mangungko. No? Pero ang tinuod nga media mga higala, dili mi moanha sa opisina sa gobyerno o kanang mga press conference. Aron mga higala nga mututoy anang mga opisyal diha. Ni ana mi mga igsoon gumikan kay dunay impormasyon nga angay namong ipagawas. Paingon ngadto ninyo nga naminaw mga kaigsuonan. Mao ganin ang gitawag siyag media. Kay medium siya ba? Agianan siya bagay galas, bagay impormasyon. Ang ato ganing gobyerno ron, no? Nagbuhat naman ganing kaugalingon nilang medium. Di ba? Diri ka mga igalas provincial government sa Davao del Norte. Naman ni sila kaugalingong balita. Pero ilar gyud pong kalampusan ilang ibalita. Unsay mga kalampusan sa Kapitolyo, di gina sila mula ibalita mga higalag mga kuan diha, mga unsabay mga kahiwian diha, mga issue diha. Okay na ilabot na. Kadto ra yung mga maayong nahimo mga katropa ko no ni Edwin Hubahib ni Gob, no? Ora man pod takda naman pod karon ang takda na pod karon mga higalang Davao de Oro, di ba? Naman pod sila ibalita na karon. Nanay mga news item. Nya kinahanglan gyud nya kada news item makita gyud ang pangalan sa gobernador. So kung kami mo pick up niya na mga higala, tanggalon gyud namo ang pangalan sa kanong sige man namo na i-insert pwede ra man kaisa ra malito. Lahi man nilang purpose. So man tayo problema nga naa na sila. Okay man na sila mga higala. Pero di gyud ka mo expect mga igsoon nga kana bang dili na sila dapig sa gobyerno, dapig na sila kanunay natural kay iya man as gobyerno. Kay isa may gala nga kuan sa media is kini bang ginatawag nato nga impartiality. O kini man ginatawag nato mga gala nga ba dili bias og naa sa tunga mga kaigsoon. Now, na mga panahon nga moingon ka, ikaw lagi, mura man lagi ka, you sound like a DDS. Kung manawagan ko mga higala nga tarungon ang korupsyon, plastaron mga higala nga itong panggobyerno o huwag tangon ang korupsyon, DDS ba na siya nga panawagan o sa una pa na nga panawagan na ana na? No, or di lang yun mo kadawat kining mga naglagot sa mga Duterte nga ang mga Duterte karon mga higala naghilom lang naalang mga higalas Dublin pero
anam-anam nakita sa tao mga higala ang kabuang niining administrasyon karon. Kay di naman gud na maayo mga higala nga bisag way gihimo or nagpakahilom ang mga Duterte ilnyo gyap mong awayon. Ang problema wala na dito sa mga Duterte, naa na ninyo. No? Manong mahimo man na mga higala nga kuan, no? Manong mahimo man na mga katropa kana palitan mo ingon ko. Manawagan ko against corruption. Does it make me DDS? Nga kontra magyud ta ng corruption? Tingala bitaw ko sa kakamping karon nga may tingog-tingog ang kakamping. Oh. Tingog mo kay corruption man eh. Ang iguan ng corruption dili lang mga DDS. Sa ba daladalag sugong, no? Dili lang kundi takidang tanan nga mga Pilipino. Regardless of imong religion, regardless unsa imong political affiliation, regardless unsa imong status, tanan ta igo nini ang pinaka luoy pagyud ni ana kitang mga pobre, mga higala. Bullseye! Bullseye! Balikan ta ni si Auntie Claire mga katropa. Wapon taga kini si Auntie Claire, no? May ni mga higalag kini bang Mr. President, pwede ba ka mo pili ka ng effective communicator? No? Effective communicator mga higala, siya istorya, unya na ay noises, unya na ay subject o kini mga listeners, no? Speaker, noise, o maman na may barrier good sa communication. Kining banha ba? Banha. Okay. Ang problema karon kay si Claire ang speaker, siya po'y banha mga higala, no? Pag mabikil ni mong istorya, masuko. Pag mabikil ni mong istorya mga higala, mo taas ang tunada, mulain ang tunada, mabismod siya. Oh. Basinog, makaayo pa na ba nga sa pagpadayon mga higala sa administrasyon, mas makahupay mga higala kung butangan siguro na itong malumanay ka ng maayong communicator na imbes nga kaya pag si Claire man baka, may buntag ni mo diha board. Basta ni naka-long sleeve ka. Alas 7:42 na mga higalang tag na sa itong pagpanagumanuban. Para yun ta mga katropa. Pag si Claire man mo tingog, I don't know kung mabayas ka, pero wa pa mo tingog, naglagot ka na. Wa pa mo bukas ba may gala ka ba? Andam na ni. Taw da ni may gala. Bana ko ani mo mukao na nigtao may gala si Auntie Claire. Biklag istorya, di ba? Taas ang kilay, taas ang tingog, insulto ang tunada sa istorya o. Mao ba nay atong palace press officer? Nga always suko. Remember, Auntie Claire, nga kung makikistorya ka sa media, dili ang reporter ang imong kaistorya, kundi ang mga tao nga gireportan anang mga tawhana, mga higala. Muna siya. No, muna kamo diha, kamo mga opisyal gani sa kamong mga opisyal sa gobyerno nga allergic og media. Minaw mo. Inig pangutana sa reporter sa inyo, always remember nga dili kanang pangutana sa reporter ngano maghago-hago man siya anha sa inyong opisina. Iguna ko na lang na dito sa akong uma, no? Kaya amo maguning kaakuhan nga unsay inyong iingon kay mag-in-English man gyud mo diha, di ba? Unsay inyong iingon nga mga in-English, amo ning promise, amo ning commitment nga i-explain na mo ning inato tinamban ngadto sa mga tao in taong naminaw. Aron masayod nga mo din gibuhat sa gobyerno kay magsige baya mog in-English diha. Una, so kung ingana Auntie Claire nga bismod ka permi sa reporter, tablaray bismod ka kanunay sa tao o sa publiko. Kaya kanang reporter, ang iyang nakuha nga impormasyon, di man niya na tanugan, di man niya na ibutang sa rice cooker, unsao man niya na, iya man ang ibalita. Unya, kuhaon ang imong tingog, kuhaon ang imong video, unya pagtanaw sa video nimo, bismod na, so dili ka bismod sa among mga media, bismod ka sa mga tao nga nagsweldo nimo. Dipunggol ka. Alas 7:44 na mga higalang tagnas buntag. Kahimtang sa City Hall of Tagum Ground mga higala. Uy, kay unya mga katropa, magpasiga na gyud. No, sa ato ang labing taas, isangit ta ka Auntie Claire anang among star, among